every hour, most gracious Lord. No tender voice like thine can peace afford. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. Good evening. Maayong gabi ibisan panusab sa tanan o alam bisan po sa itong makikilaan o mga hinigugma o mga igsuon diya sa Ginoo sa kausapa. Nagkakalipit pa salamat kita bisan pa sa Ginoo sa panahon ni gihatod ni nga nato nga sa diin kita karon magapadayon labi nagibisan pa sa ato nga pagpumado pagtuon labi nagibisan pa munasab sa pulong sa Ginoo na. So kamusta kamo karon maigsuon og uban sa mapanginaot nga nakamo karon bisan po sa padayon no nga nagakalipay nag-enjoy bisan pa sa kinabuhi nga gihatod o gagi amo maatiman bisan pa sa Ginoo hangtod karon nga mga panahon. So dalay kun gyud siya nga sa makanunayon nagauban bantay o nagatipig gani kanato hangtod karon no alive o padayon kita labi na bisan pa sa pagkatubang bisan pa sa ato nga mga kibulaton. So alang sa ato mga kahigalaan o makigsuonan bisan po nasab nga nakaron bisan pa sa layo nga mga dapit nagaangamo nga mga pag-ampo o nga mga pagpangamuyo nga unta ana kamo karon bisan po sa padayon no nga makatagamta bisan pa sa padayon nga grasya sa Ginoo o ban sa maayo nga mapanglawas kusog nga magamit nato matag adlaw labi na gibisan pa sa panagkatubang nato sa ato nga mga gimulaton. So dili karon nga gabi dili kita managlangan adto kita karon bisan po sa ato nga mga pagtuon o sa dili pa pag-aampo na kita no magapangamuy kita kanimo Dios nga balaan langit na maluloy ng mga mahal Ginoo. Salamat gid kaayo sa panahon og takna nga imong Ginoong gitugot gihatag nga sa din kami Ginoo karon makatundong lang sa mga pulong tabangi buligi kami o Dios nga masabtan namo ang mga butang nga buot nimo Ginoo nga mapapigsulti og mga pagpabati nimo Ginoo nga ni kanamo karon tabangi kami og amo kining hangyo kanimo o balang kalipay sa naman ni Kristo Jesus. Amen. The urgency of God's message for us people, no? Ang kinibang hinanali nga may mensahe bisa pamalusam sa Dios kani kanato nga angay nato karon nga pag tutukan o pagkatagaan og mga pagtagad bisan po sab karon nga mga panahon, no? The urgency of God's message no for us people. Okay, by using the word now. Ato karon tan-aw siyo bisan pa sa pulong sa Ginoo ang kining pagkaminundan bisan po usab dining pulong dinhi karon nga now ato pa nga karon no karon panahon na unsa kini no tungod kay nagagamit bisan pa usab ang pulong sa Ginoo bisan pa usab dinhi niini kining pulong dinhi nga now og aron gyud nga masuta nato kini na mao kini no una dinhi nga bahin nga ato karon nga pagabasahon makita nato bisan pa dinhi sa Ecclesiastes chapter 12. O dili kini tingali alang bisan po usab sa mga tumutuo dili kini bag-o ngadto kanila apan mao kini ang iya nga pagpagisulti nga ni kanato ingon pa bisan pa sa Ecclesiastes chapter 12 verse 1 ingon na dinhi remember now thy creator in the days of the youth while the evil days come not nor the years draw nigh when thou shalt say I have no pleasure in them. So ato makita nato dinhi ang pulong nga now. So, what we are to remember, mo kini nga we are to remember now thy creator, na? So, usa kini ka mensahe o pagpanawag imbitasyon bisan po usab ni King Solomon. Ingon nga sa diin siya ang nagsulat bisan pa dinhi niini. No? Ani ning libro bisan pa sa Ecclesiastes. Kung tanaw nato labi bisan po usab ang libro sa Ecclesiastes si King Solomon nag-aasoy sa dinhi, no? Labi bisan po usab sa kinibang kakawangan, no? Sa kinabuhi kansan masinatian nato bisan pa dinhi ilalom sa adlaw, no? Kana bang gitawag dinhi nga useless, vain or nothing, na? Nothingness. Ato pa nga wala.
So tungod dinhi ang naghatag lamang og kinabuhi og naghatag og kanabang tinuod yun nga kinibang kahulugan labi na gibisan pag-usab diha sa kinabuhi way lain, no? Ingon na dinhi karon gibasa nato mo kini nga we are to remember the creator, no? And we are to remember him now, ano? So dinhi nagisgot bisan pa usab si ang writer, nagisgot siya bahin bisan pa sa creator. Tungod kay sa panahon nato karon ato masayang nibalo nato mo kini nga nagkadiyang labi na gibisan pa usab ang matang sa klase nga mga pangunahuna o usabisan pa sa pag kinibang mga hulagway labi na gibisan pa usab sa tinugdan o gigikanan labi na gibisan pa sa mga butang ini kalibutan, no? Apan ngani kanato nga sa diin nakaila o nagila labi na gibisan pa sa pulong sa Ginoo sa Dios, walay mga pinagduda o pagduduha nga ang tanan gibugna labisan pag-usab gayud sa Ginoo. Og tungod di ana mo kini nga ato, no, siya nga kanabang hinumduman, no? Nga buti pasabot mo kini nga not only remember him as a creator kundi ato hinumduman nga buti pasabot nga ato hinumduman nga siya ang tinugdan bisan pastaran, meaning he is the source, the origin, no? And he is the creator, no, the beginning of all things. Sa to pa nga siya ang tinugdan bisan pasta ng butang. O bisan magani bisan pastong kinabuhi. No? Kung ato karon nga pagatutukan o sa taon nato mo kini nga wala kita na kinibang na nagpanungha bisan paning kalibutan, sumala bisan po sab sa kinibang istorya lamang nga gikan sa liki sa kawayan o gikan bisan po sab sa kalabang unggoy, no? Kung dili dayag nga sa diin kita giumol gyud bisan pag sa Ginoo gikan sa abog ang tao o gitagaan niya kini kinabuhi o gitagaan niya, no? Labi na gibisan po usab sa pinasahi nga kinibang kahibalo o pagbulutan o pagbati, no? Nga sa diin lahi labi na gibisan po usab sa uban niya nga mga binuhat, no? Nga mga mananap. So pinasahi kita, o gani mao kini nga iya kitang giawag hagit nga ato nga hinumduman, no? Remember our creator, meaning buot bisan po sab gani sa writer nga ipaabot nga ni kanato nga kini nga creator not only to remember him that he is the source of everything and he is the origin, kundi usab nga sa diin nga siya usab naghatag labi na gibisan pa usab siya ang kinabuhi layo nga sa diin kita na naghimulagda kani tungod bisan pasala apan gihimo niya ang pagpasiguli pinagi bisan pa usab sa kamatayon sa paghatag tugyan sa iyong kalingon aron nga kita mapasiguli bisan po sabdiya kaniya. So, minsan ini alang kanato karon mo kini nga we are to remember now thy creator. Sa to pa nga ato nga kinibang hinumduman sayron hibaluan nga di lamang siya ingon may tinugdan sa tanan kundi sa tanan, no? Nga mga butang na pinagibisan po sabdiya sa kaluwasan. Okay, now di kita maglangan bisan pa diyan niya. Usa pag ikabutang tungod sa para makita bisan pa sa pulong sa Ginoo, mo kining kamatuoran dinhi gisulti dinhi sa 2 Corinthians. Ato nga pagbasahon, no? 2 Corinthians chapter 6. Okay, unsa makita nato dinhi verse number 2. Ingon dinhi, for he said, I have heard thee in time accepted, and in the day of salvation have I succored thee. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Gigamit niya kini o gibalik niya kini bisan pakaduha kini pong dinhi nga now. Now is the accepted time. Now is the day of salvation. So the urgency of God's message for us today or now is the urgency of salvation, no? Ang pagkahinanali labi na bisan po sa kaluwasan or the now of salvation. Ganina, the now of remembering our Creator. Ikaduha, the now of salvation. Karon ang kaluwasan, no? Nga sa diin ato ang matagamtaman mabatunan nato kini kay nga naman tungod kay ang kaluwasan dili kini ingon nga ato nga haguan o ato nga kanabang kanabang ato nga paningkamutan para makamot o mabato na nato kini no dili kun dili butang nga sa diin ato nga pagadawaton pinagi sa pagtuo kay nga naman tungod kay kini gihanyag hatag bisan pa sa Ginoo nga kanato
aron nga ato nga pagadawaton. Ang ato lang, ato kini sayron hibaluan o ato kini pagkatuhuan o ato nga pagadawaton para nga maangkon og babaturan nato, no? So ang kaluwasan karon dili ugma, no? Ang kaluwasan dili ingon nga sa panahon na nga kita mamatay, no? Kun dili karon ang kaluwasan. O gani makita nato bisan pa sa mga kanibang mga katawan kansang nakabaton angkon na binagibisan pas kaluwasan og diha nakapalagya bisan pa sila din hiniini. Na kung tanaw nato bisan pa ang istorya dinhi sa Luke chapter 19, na Luke chapter 19 makita nato dinhi bisan pa si Zacchaeus. Nga sa diin usa ka panahon niya na si Kristus nagpakikita ngadto kaniya og bidayon gid bisan pa sa ngadto si nga panimalay. Si Zacchaeus usa kini sa kapublikan o kanibang tax collector, no? Sa ato karon nga panahon, BIR. O si Zacchaeus sa iyang pagka tax collector, kana bang adunay paragtikas, no? O tikasan. O kana bang kapabayad sa nga sobra. O abot ang panahon nga sa diin kana bang gibistaan sa ni Kristo Jesus ug bisun gadto silang balay og adunay pagkabildo, no? Nagistoryahanay sila. Og sila pagistoryahanay naiabot sila adto bisan pa sa panagabaton ila og panagkasayo labi nagibisan pa sa kamatuoran. O gani makita nato din hinini, no? In conclusion labi nagibisan pa silang istorya dinhi sa Luke chapter 19, no, verse 9 ingon niya didto, and Jesus said unto him, this day is salvation come into this house, for so much as he also is the son of Abraham. Sa ito pa nga, ingon ni Christ Jesus, dining adlaw, diabot karon na binagibisan po sa ang kaluwasan. No? Dining nga balay, panimalay. Sa ito pa nga, nagatulungan ni kanato nga ang kaluwasan. No? Atong maangkon, mabatunan, o masiguro nato, o ato kini nga mapanag-iya karon. O mamasad sa gyapon, no? Kung tanaan natin bisan pa dito sa Luke chapter 23, no, verse number 43, panghitabo kini kansang si Kristus gilangsang uban bisan pa usab, no? Uban kaniya bisan pa sa gatong duha ka mga kawatan. O galuyo bisan pa sa ilang nga pagbibiay, sa ilang nga kinibang panghimaraot bisan pa usab dinhi Kristo. Usa sa mga kauban nga gilangsang uban bisan pa sa ni Kristo Jesus, nakapanghinuplob, nakapamalandong siya. Nga luyo bisan pa sa panghimaraot bisan pa sa mga tao ngadto kaniya pa nagbabilin siya, nagpakahilom o nakita niya, no? Nga nakita niya nga luyo bisan pa sa ilang kining pagbibiay. Nakita og nakaplaga niya labi nagibisan po sa nga pinasay kini nga tao og tinuod yun nga sa diin sa maluluwas. Og mo na hinungdan sa pagampo niya mo kini nga Ginoo, hinumdumi ako kung atuwa ka na bisan pa sa iyong paraiso. So sa ingon ni Kristo Jesus, karon dayon uban ikaw kanako, no? Uban ka karon, no? So sa to pa nga dinhi gihanyagan o gihatag bisan pa ngadto sa Ginoo, di lamang gitagaan sa kasiguduhan nga makig-uban ngadto kaniya ngadto sa paraiso, kun dili ang iya nga paghatag mo kini mabaturan maangkon niya karon. Ato pa sigurado iya kini matagamtaman niya nga panahon. So nitaliwan siya o siya nagapag-iuban-uban sa Ginoo ngadto sa langit tungod kay mo kana ang saad sa Ginoo ngadto kaniya. So ang butang dinhi makita nato mo kini nga ang pagkahinanali labi nagibisan pa sa kaluwasan nga kinahanglan mabatunan mapadag-iya nato karon, no? Kay nga naman karon tuod lagi kay wala kita nasayon na ibalo labi nagibisan pa usab, no? Sa ato nga panagtaliwan biyan iniya kalibutan. Masig ingon sa pulong sa Ginoo dito sa Hebrews 9:27, ingon na dito nga for it is appointed unto man once to die and after that the judgment. Ato pa nga gitudlo o gagiyam ginabang adunay panahon nga sa diin kita, no? Managbiya taliwan dala binagibisan po sa ni kalibutan. Meaning God set a schedule. He has a deadline, no? In everyone's life. Ato pa nga aduna sa gitakda nga panahon, aduna kita gikalendaryo na daan na binagibisan pa sa Ginoo nga atong kinabuhi nato o atong existence bisan pa sa dinhining kinabuhi, no? So nasayod siya, no? O nakibalo siya labi nagibisan po sa kung kano sa kita managpuyo ni niya kalibutan. So ato ang kinabuhi nato daw samara nga ginaugma-ugma lang nato. O mo nang hinungdan nga no nga dili kita ngayon managpanganda kay nga naman tungod kay wala kita nasayod kun unsay adangatan nato niya nang adlaw, no, sa tong kinabuhi.
So mo ni no daghan ang karon ang ato karon nga nakita nadunggan nga mga katawhan nga nagtaliwan na nangamatay o wala na tama ilang kamatayon. So mo ni nga adunay pagkahinanal labi na gibisan pas kalawasan lagi tungod kay ang kanibang kamatayon. Malag-abot kini ngadto bisan kinsa wala sa panahon nga wala na damha. O di lamang kana kung dili usab bisan pang gani ang paghidangat o palagbalik labi na gibisan pamulusab no sa Ginoo. So aron masiguro kita nga kung nagkamatayon man managhidangat kani kanato o di ba ka sa panahon nga salin sa bulong balik sigurado kita nga makapakig-uban-uban ngadto kaniya kung ato nga maangkon madawat masaligan ang kaluwasan karon. So minun naman nato morning that salvation is now, not tomorrow, no, not next year, no, not until we die, kundi karon na sa inundo man nato kana. Okay? So di lamang kana nga sabihin ato mabato na maangkon nato labi na gibisan pangkalawasan kundi usab usa kanindot kabutang pod mo kinihatod gani kanato kung kita managkabaton angkon labi na gibisan pas kalawasan kay nga naman tungod kay ingon dinhi sa Romans chapter 8, no? Nindot kini man usab ingon din sa Romans chapter 8 ingon na dinhi there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. No? Unsa kano? Wala na'y panaghinukman karon. Alang ngadto ni bisan kinsa nga naa kang Kristo Jesus. Ingon na, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Now, wala na paghinukman. Kay abibit mo kini kita, no? Nahinukman na kita. Labi na gid ngadtong na nagdumili, labi na gid bisan pamulusab sa panagtuo pagsalig bisan po sabya kaniya. Nahinukman na kita. Sabi ko din sa John. Okay, John chapter 3 verse 18. Ingon na din John 3:18. Ingon na din siya nga nagpanuo kaniya dili hinukman sa ilot apan siya nga wala na nagpanuo na hinukman na sa silot kay nga naman tungod kay siya wala man mituo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Sumo ni no na hinukman apan sa diha nga sa diin kita na nagpanuo salig o bidawat labi na gibisan pa sa kaluwasan mo kini nga ang pagkahinukman nawala nahanaw ano so mo ni makita nato din hinini nga kung ato mabatunan maangkon labi na gibisan pa ang kaluwasan karon nan sa ingon nga pamaagi ang ato nga pagkahinukman mapapa o mawala o i-withdraw mo nagingon lagi bisan po sa dinhi sa kanabang gitawag mo nang ginatawag dinhi sa kalugan sa kaluoy bisan pa sa Ginoo no tungod sa ang kaluoy kita iyang giluwas kaya puno nga mercy means withdrawing or withholding what we deserve no ato pa nga pugnan o ikuhaon bisan pa sa Ginoo ang angayan nga ni kanato. Ang grace mo kining receiving what we don't deserve no mo kini ang panag-angkon panagbaton bisan pa sa butang nga di nato mahimo apan gihimo niya aron nga ato nga maangkon o babatunan o mapanag-iya kini no so mo kana ang grasya og ang kaluoy mo lagi to no ingon ako ang mercy means withholding what we deserve. O God withdraw kuha niya nga ni kanato angayan kanato ingon na makasala kita gaunta kita internohonon apan tungod bisan po usab sa iya nga kaluoy no o tungod sa pagtuo pagsalig ngadto kaniya nan kita nakabaton angkon labi na bisan pa usab sa kinibang kagawasan gikan bisan pa usab sa pagkahinukman. So the now of freedom no the now of freedom from condemnation so mo kanay katulo ng atong disgutan and then usab pa kita pud nato mo kining the now of justification no the now of justification by faith. Romans chapter 5 okay Romans chapter 5 verse number 9
Ang sa ingon na dinhi, Romans 5:9, ingon na dinhi, much more then, being now justified by His blood, we shall be saved from wrath through Him. So, ingon na dinhi, ato nga isipon nato nga karon kita gipakamatarong na. No, we are justified by His blood. Not by our works, we are justified, but by His blood. O tungod sa ato usab nga pag kung ato basahon nato bisan pa sa balik ang verse 1 ingon sa chapter 5 Romans chapter 5 verse 1 ingon dinhi, therefore being justified by faith we have peace with God through our Lord Jesus Christ. So tungod sa ato nga pagtuo kita gipakamatarong o kita gihinluan labi na gibisan pa usab sa hamiling dugo ni Kristo Jesus. So we are justified by His blood. So ang justification. Ang justification mo kini nga it is a judicial act of God whereby sinner declare righteous. Usa kini kini bang panagdeklarar, o kini bang initiative labi na gibisan pa sa Ginoo kansang usa ka makasala nga naghinulsol siya karon kanabang gideklarar nga siya karon matarong o justified na. Buti pasabot forgiven. At buti pasabot nga he is now free from condemnation, justified. So mo kini, So sa kahulugan nga mo kini nga it was the Lord, who declares us righteous. Dili kay kita mo ay na-declare sa galingon nato ang kita matarong kundi siya ang nagpakamatarong kanato. So mo di sa mga nindot nga butang gini nga makita nato labi nagibisan po usab nga atong mabaton maangko nato kung kita na nag-ila o na nag-angko na nagdawat labi nagibisan pag Kristo Jesus. So the now of remembering the Creator, the now of salvation, the now of freedom from condemnation, the now of justification by His blood, and then so di makita nato mo kini nga the now of righteousness. Ato pang pagamaturungon o gimatarong kita nga sa din human kita nga nakaila nakaangkon o nakabaton bisan po sa manluluwas. Unsa ingon dinhi sa Romans chapter 3, now verse number 21 to 22. Romans chapter 3, ingon na dinhi verse 21, ingon sa dinhi nga but now the righteousness of God without the law is manifest, being witnessed by the law and the prophet. Sa to pang pagkamatarong nga dili kini pinasikan labi na gibisan pamlusab sa kasuguan. Og nya ingon sa verse number 22, ingon dinhi even the righteousness of God which is by faith of Jesus Christ and to all and upon all them that believe, for there is no difference. So toto pa nga sa diin gipakamatarong kita pinagi kang Kristo Jesus kansang programa o plano bisan pa sa Ginoo ngadto sa matag usa nga mituo o bisalig labi nagibisan po sa ngadto sa maluluwas. So mo ni gipakamatarong kita sa to pa karon gipakamatarong kita dili sa atong kagalingon nato nga pagkamatarong kun dili gipakamatarong kita ingon nga dili matarong og ang nagpakamatarong nga ni kanato walain kung dili si Kristo Jesus. So ingon na dinhi nandun nato sa verse 1 ingon sa dinhi nga but now the righteousness of God without the law is manifested. And then as unsa kani nga pagkamatarong nga gipadayag bisan pa sa Dios kani kanato asa nato din makita diha kang Kristo Jesus. Ingon niya sa verse dito, even the righteousness of God which is by faith of Jesus Christ and to all and upon all them that believe. So alang nitong matinuon o misali mituo labi na bisan pa sa luwas sila gipakamatarong bisan pa sa Dios. So mo ni so the message for us today nga atong bato na maangko nato karon mo kining di lamang nga sa din kita managinumdum bisan po sa gadto sa ato nga Creator kundi sa karon sa babato na maangko nato na binagibisan pagkalwasan o usab ang kagawasan gikan sa pagkahinukman o yung sa bisan po usab ang pagkamatarong pinagi sa dugo ni Kristo Jesus
Now, no, now of the justification, and then the now of righteousness. Then ikaliba mo kining the now, no? Okay, the now of God's peculiar people. Kita karon sa dinhi kita karon nahimo na nga mga kanibang special, no? Or pinasahi nga makatawhan bisan pa sa Ginoo. 1 Peter chapter 2 verse 10. Okay. 1 Peter chapter 2 verse 10. Ingon na dinhi karon makita nato sa dinhi makita sa 1 Peter chapter 2 verse 10 ingon dinhi, which is in time past were not a people but are now the people of God, now which had not obtained mercy but now have obtained mercy. Nga sa to pa nga karon kita naging katawhan na sa Ginoo nga kansang sa una wala kita nakabaton angkon bisan pa sa iyang nga kaluoy, pero karon kita nakapanag-iyaw, nakabaton ug nakaangkon na dinhi niini. Ato pa nga natagamtaman na nato, no? O kinsa kay nakatagamta nakabaton bisan pa dinhi ni katong nakapanag-iya, nakabaton labi na kay bisan pa usab sa manuluwas. So the now of God's peculiar people. Okay? So sunod mo kining the now of citizenship, no, in God's family. Ato pang kita karon, no? Ingon pagbisan pa dinhi sa Ephesians 2:19. Sige sulti dinhi makita nato. Ephesians 2:19 ingon na dinhi, now therefore we are no more strangers and foreigners but fellow citizen with the saints and of the household of God. Nga sa to pa nga karon nga kita nakaangkon ba bisan pa sa kalawasan mo kini nga kita karon dili na, no, kana bang mga estranghero, no, o kanibang dumuluong na bisan po sab dinhi kalibutan kung dili kita karon mga fellow citizen, no, with the saints. Sa to pa nga ato na karon nga makauban labi na gibisan po usab ang mga makatawhon usab nga nakabaton ila labi na gibisan po usab diha sa Ginoo ug kansang nahiusa kita, no, diha sa panimalay na bisan po usab sa Dios. So we are we are fellow citizen, no, in the household of God. Usa nga pagpamatuod din hiniini mo kini nga din sa verse sa chapter 3 verse 20 sa mo gyapon, no, nga bahin diri sa Philippians, no, Philippians chapter 3 verse 20. May connection sa bisan pa dinhi sa pagkasulti. Ingon na dinhi sa Philippians 3:20 nga dinhi, for our conversation is in heaven. Buti pasabot din po din conversation, meaning our citizenship, no, is in heaven. Meaning, every believer who came to know the Lord Jesus Christ, mo kini nga our citizenship now, o citizenship na nato karon ato abisan po sa ngadto sa langit. Ato pa nga tagalangit na kita, no? So, do nga citizen kita bisan po sa dinhi sa kalibutan. At the same time, tungod kini nag-ila nagdawat kita ngadto kaniya, mo kini naging citizen usab kita bisan po sa ngadto sa panimalay sa Dios ngadto sa langit, no? So do na kita dual citizenship. Unya kung senior citizen ka na triple citizenship na ikaw, no? O kung napagig kay kanabang green card na quadruple na, no? Pero ang kamatuoran mo ni, no, nga we are no more strangers and foreigners, no, in the house of God, but rather are fellow citizens, no, in the household of God. Ato pang kita karon, no, lumulumpyo na kita. Ato pang may kasuguduhan na kita nga kung maginaon sa manggaling ato ang ginabu nato ning kalibutan nan adunay kitay pagapulian, no, adunay kita gana giandam nga dapit, no, nga ni kanato bisan po sa ngadto sa iyang himaya. So dinhi makita nato, no, sa Ephesians sinado man nato dinhi sa Ephesians chapter 2 verse 19 ingon dinhi, now therefore ye are no more strangers and foreigners but fellow citizens with the saints and of the household of God.
So mo ni. Okay, sunod. Tungod kay gamay na itong panahon na to, no? Sunod mo kining the now of the Holy Spirit that we obtain. Sa to pang karon nga sabihin kita karon nakabaton angkon na pinagibisan pa sa balang espiritu. Sa 1 Corinthians, okay, makita nato din sa 1 Corinthians chapter 2 verse 12. So makita nato din okay. 1 Corinthians 2:12 ingon din now. Karon, na? We receive not the spirit of the world, but the Spirit which is of God, that we might know the things that are freely given to us of God. Na? Karon, ato na nadawat bisan po usab ang Espiritu. Dili Espiritu sa kalibutan, kundi Espiritu nga sa diin gihatag sa Dios nga ni kanato. Kanaso na kita nakabaton angko bisan pa sa balang Espiritu. Sa panahon nga sa diin kita na para nindot gyud, no? Dinhi sa Ephesians 1:13. Okay? Mo ni panahon nga sa din kita nakabaton angkon kung ikaw nagtuo nagsalig bisan pa di kaniya, mo ni panahon nga kita nakapanag-iya bisan pa sa balang espiritu. Dinhi sa verse 13 ingon dinhi, in whom he also trusted. Sa diha sa panahon nga ikaw na nagpanuo, human ikaw nakadungog, no, after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after ye believed, ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Human nga ikaw na nagtuo nagsalig o nakabaton angkon, labi na gibisan po usab sa kamatuoran, di kanimo nakaduo ikaw bisan pas may balita sa kalwasan, nan sa diha nga dawat ikaw nagapanag-iya baton labi na gibisan pa sa balang espiritu, na? Ngano kinahanglan nga sa din kita man nakabaton angkon bisan pa sa balang espiritu, kay nga naman tungod kay ingon pa diri bisan pa sa Romans chapter 8 verse 9, nga kansang ingon din sa verse 9 sa Romans chapter 8, ingon din but ye are not in the flesh but in the spirit, if so be that the Spirit of God dwells in you. Now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Sa bisan kinsa nga wala nakabaton angkon bisan pa sa balang espiritu, siya dili iya ni Kristo, no? So mo ni nga ato siguraduhon ato kini nga kanabang yes, siguraduhon nato kung kita bagyod nakaangkon nakabaton na binagibisan pa sa balang espiritu. Kung wala kita nakabaton angkon bisan pa din ini nan dili kita iya ni Kristo. Apan kung kita nag-ingon kita nga nakabaton kita bisan pa sa balang espiritu, di lamang ingon nga ato kinabatunan sa panahon nga atong ginimbita, no, tungod kadahan karon ang nag-imbita bisan pas balang espiritu sa panahon nga sa diin kagustuhan nila nga imbitaron nila ang balang espiritu. Now dili ka na mao ang sa diin ikaw makasinati o bati bisan pa sa balang espiritu, kung dili ang balang espiritu ana agyud managpuyo o na nagsilyo bisan po sa gadto sa mga iya, no, ni Kristo Jesus. So mao ni, no, ato makita nato dinhi. So the now of the Holy Spirit whom we obtain, nga ato nga nabatonan nato. So dinhi ni karon nga atong gitun-an, nan kamusta kini, naaba kini bisan pa di kanimo. Imo na ba ang napanag-iya na batonan na binagibisan po usab ang kaluwasan? So atong gito nato karong nga gabi mo kini nga the urgency, no, of God's message for us today or now. Mo kini the now of remembering our Creator, the now of salvation, the now of freedom from condemnation, the now of justification by the blood of Jesus Christ, and then the now of righteousness, no? Karon pagamatarungon niya kita kung kita na nagtuo salig bisan pa ni kaniya. And then the now of God's peculiar people, nahimo kita nga mga special, no? Nahimo kita nga kanabang pinasahi nga makatawhan, peculiar, no, people. Kaya nga naman tungod kay kita iyang gitubos, iyang gipalit niya kita bisan pa sa habiling nga dugo. And then usab mo kini nga the now of citizenship. So meaning we are no more strangers and pilgrims or foreigners, no, kundili we are now a fellow citizen in the household of God. So naging bahin na kita, no?
Sa ito pa nga giisip na kita karon as one of God's well-beloved children, no? In His family. So, morning. And then usab the now of the Holy Spirit. Ato pa nga karon ato na napanagihan nabatunan og anaa nga ni kanato bisan po sab ang balang espiritu. Gani aduna pi usab dinhi mo kining the now of fullness and riches, no? Sa 1 Corinthians mo ni katapusan nato, no? 1 Corinthians chapter 4 verse 8. No, dito mag-close, no? 1 Corinthians 4:8 ingon na dinhi, now ye are full, no? Na kabo karon napuno na, ha? Now ye are rich, and ye have reigned as king, no, without us. And I would to God that ye did reign, that we also might reign with you. So kita karon, no, hingpit o puno na nakabato, nakapanigyan na sa ito pa nga kita karon puno na o kita karon, no, nadato na kita da sa grasya sa Ginoo. Dili kini kadato ni unsa nga kadato nini nga sumala bisan pa sa pag-define sa kalibutan karon sa kadato, kundi sa grasya, sa kaluoy o usab sa gugma pag-amuma na binigyan og panalangin bisan pa sa Ginoo nga ni kanato. O gani gihimo pud niya kita ingon nga mga hari, no? Mga hari o kinibang managhari uban kaniya bisan pa usab unya sa mabot ka panahon. No, kaya doon nagkitak na nga panahon kansang ang makanakan sa Ginoo managhari uban kaniya sa panahon sa gitawag din nga millennial kingdom, no? This is a 1,000 years nga sa diin ang makatawan sa Ginoo uban sa Ginoo managhari din sa kalibutan. So mao kini, no, nga diya sa Ginoo karon kita hingpit na. So di na kinahanglan nga sa diin dungagan pa mag-ugman pita dungagan pa nato aron mahimbit itong kalawasan, kundi ang atong nga kalawasan pinagi sa pagtuo atong nabatunan kini kompleto himpit na. So mao na nga kanindot sa mensahe o kanindot labi na bisan po sa nga kamatuoran nga ato karon nga natun-an o nasuta bisan po sa mensahe nga gipadiguro labi na bisan pa sa Dios nga ni kanato nga atong mabatunan karon no nga panahon. Ginapunta, no? Alang bisan pas na makigalagi igsuonan nga sa diin nga unta kita nakabatunan ko na labi bisan po sa dinhi nga kasiguduhan. Apan kung wala pa, no, saligit hui, no, kining Jesus. Payag pasaylo yung mga sala og ang kuna dawata pasudlas sa imong kasing-kasing, no, aron nga sa diin ikaw nakabatunan ko bisan pa sa kalawasan nagihanyag kababatunan nimo karon og usab usab dinhanyana kung di mo batunan ang pagkahinukman, no? Nga unta ang ayan nga ni kanato ingon na makasala kita kini kuha gi-withdraw bisan pa sa Dios gani kanato o gikan nga ni kanato. O kita karon mga inanak na bisan pa sa Dios, no? So hinaw pa nga dinhi ini sa atong gitunan nato karon may nadungagan kita, may nakatunan o nadungagan atong kebalo nato nga dinhi mo sa managkalikoon labi na bisan po sa batong pagtuo, pagsalig diha bisan po sa Ginoo. So salamat gid kaayo ug sulod nga mga panahon ato nga padayonon, no, ang ato nga mga pagtuon. So magaampo kita sa panagtapos di kanimo Ginoo. Salamat gid kaayo sa mga pulong. Salamat Ginoo bisan pa sa mga kamatuoran o tabangi buli kani Ginoo nga unta kini o Diyos amo Ginoo nga mabatunan uban sa pagsalig amahan tungod kay ingon nga tao amahan aduna Ginoo'y mga duha-duha aduna Ginoo'y pagkadili matinuon apan tabay kami sa panagsalig sumala Ginoo bisan pong nasad sa imong pabatol Ginoo nga ni kanamo nga sa diin kami makabatunan ko labi bisan pa sa tinuod din na kaluwasan nga di araman kanimo o diha din ini Ginoo kami pagkamatarongon o kami Ginoo makabaton labi bisan po sa kagawasan gikan sa panagkulipon bisan pa sa. So salamat o Dios ani nga mga kamatuoran o imo Ginoo nga gidagana giandam bisan po sa tanan nga nagpanunay kanimo. Pero ikaw sa mga panaglihok o mga pagkahong sa matag usa uban sa parani mga pagtipig at iman pagbantay Ginoo sa mga matag-usan nimo Ginoo ka mga kanakan kini mga pagamputog yan pagpasalamat kalipay sa naman ni Kristo Jesus. Amen.
Salamat o maayong gabi sa tanan.